Kabalo ba ka nga nung nailad ka? Kaya nakabalo ka, dili unta ka mailad. Ana na siya. Karon napagi posibilidad nga mailad pag yung kag-usap. Di ka mo too, nawalhon ka. Oo. Ihimo na ko ni nga video para sa umaabot nga panahon nga di na ka mailad. Una nga pangutana nga nung nailad ka. Tungod kay taas ka o pangandoy nga mukita. Kanang ambisyon sa tao o pangandoy sa tao mao na ginahulat sa mga mangingilad para gamiton agit sa ilaha. Kumalo na ka. Pag pangandoy kag daghang kwarta, hanyagan yung kag daghang kwarta. Makita sa imo maghihap og linibo perting daghana. Nya kay nangandoy lagi ka, natural. Pag-ingon sa imo nga naadri ang link, asunod gyud ka siyempre. Dili dautan nga mangandoy nga mo-income og dako. Dili na siya dautan. Pero padulong na pagkadautan kung dili nimo balansihon og maayo. Unsa ang pagbalanse? Ngunani na. Susihon nimo ang realidad, naabay itawag nga easy money. Kung mahibal-an nimo nga wala, pag naay maghanyag sa imuha og kanang mga easy money, kanang maglingkod-lingkod lang daw bitaw ka nya makita ka. Atik yun na. Ang kompetensya sa pagpangwarta diri sa kalibutan, grabing higpita. Dilingon ana ka sayon. Kay ultimo maruya ka karon dire, pagkakita nga ning halin ka karon ugma nanay magmaruya sa atbang nimo. Yun na ang kompetensya sa pagpangwarta. Nya ingnon ka ngayon ani duol diri kami may nagdala, kami may kuan ilad na siya. Asa man kag tao karon nga ning income diha ipahibalo sa imo og asa siya ning income. Kung ikaw mo income, di ka magpahibalo siguro no. Isikreto nimo asa ka ni income. So pag naanay maghanyag-hanyag nimo, klaro na nga. Ang pangutana ningon ani, naabay easy money diri sa kalibutan, ang tubag wala. Bisan ang Bible nag-ingon sa Genesis, gisulti na sa Ginoo. Katong panahon na ha, wala pa'y kompetensya si Adan og si Iba diri sa kalibutan, sila pa lang. Pero sa gingon sa Ginoo kang Adan, maghago ka pag-ayo, magpatulo sa imong singot. Magantos ka, maghago, magpatulo sa imong singot. Una ang yuta mohatag og abot. Hangtod mo balik ka sa yuta. Igan ka sa yuta, balik ka sa yuta. Wala si Manny no, wapagay kompetensya si Adan nato. Pero nganong magantos man. Samot na karon, pretendaganan ng kompetensya. Sobra pas pagantos. Mao na nga wala si Manny. Ayaw yung tuwa ng lingkod lang ka, treat to. Tuwa na, binuang na. Tungod kay nituo ka, yung ambisyon po lagi kay kisa may di gusto. Dito. Bis kay ikaw pa'y nang giyawat, ikaw may gidaginot. O sakit na siya. Kaya nga naman, ang uban diha, muna na lang yun na, isulod diha, tungod kay nagtuo, nga, ang kanang kaistorya niya, dili siya ilaron. Ayaw yung kalimti nga ang unggoy madakpan, malitagan tungod kay, nag-expect siya nga, ang saging gihatag siya libre. Kasi may muhatag og libre.